lang eh. Bukan na nih. Aray, gili. Asa may agi sa ubos? Sa ubos? Okay naman na. Okay na na. Lagi. Kaya na ba? Tama. Ibaan sa taan. Patang sa mayo rin hakuan. Patang magmayo rin. Aron di dali magiba. Ay, kadiri ako sa merkado. Tungod sa siguro sa merkado. Interihan pa. Ligtas ko nila. Limpyo yung interior sa kuan. Limpyo ang kalagkalan. Kuot di ba? No? Ah, kay lisod man dito pag hulbot. Ito. Ito. Turing busa. Ayun sa ayun mama. Nalangkat.